dungog na usab kita usa ka sambingay gikan sa atong Ginoong Hesung Kristo nga naghulagway mahitungod sa gingharian sa langit nga kini sama sa usa ka kumbira sa kasal diin ang hari o ang amahan naghikay alang sa mga dinapit. Mga igsoon, una sa tanan, makapangutan na ta, nganong kumbira man sa kasal, ang gihulagway sa gingharian sa langit, dili man sama sa kumbira karong adlaw, dinhi sa atong lungsod o sa dakbayan sa Talisay, nganong dili man mahitungod sa piyesta, nganong dili man mahitungod sa kumbira sa adlaw na tawhan, nganong kumbira man sa kasal. Unsay kalainan di ay sa kumbira sa kasal sa atong pag-adto sa balay kung panahon sa piyesta o sa adlaw na tawhan. Mga igsoon, una sa tanan, lahi ang kumbira sa kasal kay sa piyesta o sa adlaw na tawhan. Kaya ang kumbira sa kasal kung adunay kaslonon o adunay kaslon, dili lamang ang kaslunon o ang iyang pamilya ang maghikay o mangandam. Apil na niini ang ilang mga dinapit. Kung sa piyesta lang tamo adto nga kumbira, ang gahikay lamang, ang gapiyesta lamang ang magandam o kitang gikumbira o gidapit lamang, igorang mo adto dito mukaon. Apan sa kumbira sa kasal, ang mga tao nga dinapit, ilabi na kong sponsor, ninong o ninang, bisan gani o flower girl ra o ring bearer, secondary sponsor, sa pagpahangyo nga ikaw mauni ang imong role sa akong kasal, ang pangutana dayon unsay color sa among isulo, unsay among isulo nga biste. Naay guidelines, naay atong sundon. Kung kinahanglan, mangandam ang duha, ang nagkumbida, ang mga dinapit. Moadto gyud mo aning orasa. Kay dili pwede nga dili mo makatambong sa misa o sa among kasal. Alas 10 ang kasal, moadto gyud mo usa ka oras sa dili pang alas 10. Ug ang kaon adto didto, moadto sad mo didto kay kung mulapas mo anak, di na mo makakaon, di na mo kasulod. Sa piyesta, bisperas pa lang o layo pa, pwede na mamista. Pwede pa manuktok. O na may pagkaon diri. Bisag dukot ra o kanang mantikas humba nga sunog, okay na na. Sa kasal, dili pwede. Naatay pangandaman. Kahikay ang naumbida, ang dinapit, mag-andam usap. So sa ato pa mga igsoon, sa gingharian sa langit, ang amahan gaandam, alang sa atong kinabuhing tunhay. Gaandam sa atong puloy-anan dito sa langit. Og dili lang ni gaandam siya alang sa atong pag-abot, gaandam pud siya o mitabang po siya kanato haron kita makaabot gayud dito sa iyang gingharian. Bunang aduna kitay mga panahon nga adunay moaga kanato kung kita nahisalaag. Adunay mga pahimangno o pahanumdom nga kita nasubay na sa dalan nga dili matarong. Wala lamang siya nagpaabot, nagpadala pa siya mga sinugo aron kita makasulod gayud sa iyahang gingharian. Apan aduna gihapoy kagawasan. Kung dili ta gusto nga mo tambong sa maong kasal, wa may ikasulob. Wala ko'y oras kay naan ako'y naingnan nga moadto ko dito. Sama sa Ebanghelyo, ang tanan una niyang gidapit, walay nangadto. Nagbuhat pa og daotan.
Wala mo tubag sa tawag sa kumbira sa amahan ug wala sila mangandam. Hangtod nga miabot ang punto nga ang amahan o ang hari mipadalag laing mga sulugoon aron pagkumbida, pagimbita o pagdapit sa tanang tao nga ilang makita. So naay mga tao nanulod, maayo og daotan. Ang gingharian sa langit o ang pag-imbita kanato sa atong amahan alang sa tanan. Dili lang na sa ato ang manimbahay. Apil na niini kadtong mga wala pa makadungog sa iyang tingog o wala pa makadawat sa iyang mga pagtulunan o kadtong mga nahisalaag pa sa laing-laing mga pagtuo. Tanang tao giimbita sa amahan para sa iyahang kumbira. Apan sa katapusan mga igsoon, adunay gisulti dinhi nga adunay tao nga wala magbisti sa kasal, wala magbisti og pangkasal. Maong kini gigapos o gilabog ngadto sa kangitngitan, diin kining tawhana naghilak o nagkagot ang iyang mga ngipon. Unsa man di ay kining bisti sa kasal, nganong importante o mahinungdanon man ni kaayo dinhi sa atong ebanghelyo karon. Ang bisti sa kasal mga igsoon mao nga kini usa ka gugma. Gugma nga nagikan sa tim-os nga kasing-kasing og maayong konsyensya ug labaw sa tanan gikan sa dili tigpakarong ingnon nga pagtuo. Pwede tang makabuhat og maayo sa atong isig katawo. Pwede tang mutabang sa mga pobre o mga kabus natong mga igsoon. Pwede tang magpakita nga kita maayo sa atong isig katawo apan kini pwedeng gikan sa gugma nga giingong bisti sa kasal apan pwede usab kita mamahimong maayo sa mata sa mga tao dili tungod sa gugma nga bisti sa kasal kundi tungod sa gugma nato sa atong kadungganan. Because of our love of self-glorification. Magpakita ta nga maayo, dili tungod kay kita, tinuoray nga nahigugma sa atong isig katawo, apan tungod kay kita adunay dakong gugma sa kadungganan sa atong kaugalingon. Kining mga igsoon masulay ug atong tan-awon nga ang pagsulay nga atong madawat o masinati dili lamang sa tanang panahon pag-antos ka sakit o sakripisyo. Adunay mga pagsulay nga maghatag kanatog kalipay, maayong kahimtang, komportableng kinabuhi. Kung dili ta makasabot niini mga igsoon, dali natang mailhan o masakpan kang ato di ay gibuhat dili gikan sa gugma nga matuod, dili gikan sa gugma nga gikan sa tim-os nga kasing-kasing. Maayong konsensya o dili tigpakarong ingnon nga pagtuo. Mga igsoon, adunay kitay mga kaigsuunan nga nahigugma sa matag usa, apan usahay ang ilang gugma sa matag usa dili tinuoray. Munang gikinahanglan ang bisti sa kasal. Kay kung wala kini sa atong kinabuhi, dili pud kita magmalampuson sa atong pag-adto sa balay sa atong amahan. Gikinahanglan nga sa atong pagpangandam dinhi niining kalibutana ato untang makita kung unsa ang angay natong dadon, unsa ang angay natong dili panumbalingon, ug unsa kadtong angayan natong ilabay o ibilin sa atong dalan. Atong hunaw-hunaon sa kanunay nga kining atong kinabuhi sa kalibutan usa lamang kapag panaw,
Pagpanaw nga sa mataglakang nato galimpyo unta sa atong kinabuhi, dili sa mataglakang nato gahatag kini og bulig sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi.